Nakaumol na og mangrove nursery ang Mandawi City. Subay sab sa ilang tinguha nga mapalapdan pa ang ilang pagkatpatan. Ang report ni Nico Serino. Sa baybayon nga bahin sa Mandawi City Green Learning Park o ang kaniadto umapad dump site na ugmad na kining Mandawi Mangrove Nursery. Naabtan namo sa dapit ang pipila sa mga na-involve sa proyekto nga nagtrabaho niini ug nangandam sa bakhaw. Kini ang gitawag nga mga wildlings o seedlings gikan sa mga mangrove mismo nga ilang gitanom o gipatubo. Gitinguha kini aron mas mapun-an pa ang gidaghanon niini maandam sa umaabot nga schedule sa mangrove tree planting. Matud ni Rene Cobong, presidente sa Fisherfolks Association sa Mandawi, dunay lain-laing klase sa mangrove. Sama sa laki nga pula kuno og udlot kun green ang babay. Adunay klase nga gitawag nga putotan, Avicennia nga taason ang dahon ug miyapi nga linginon ang dahon niini. Para nako sino isip kanang pagpakabana kay kanilang yon tinuod. Sa katong nahitabo nga bagyong audit sir, kung wala lang ning mga kahuya, wala lang gini. Kanang amo ang barangay, amo sa barangay Hagubiaw, Basak ug uban nga diri nga coastal barangay, dako-dako gid siya damage. Nakita na mo kung unsa ka importante ang pagprotekta sa tumbakhaw kay panalipdan, example kanang mga baha, kanang dili kay siya ingon nga dako kay siya damage, kinahanglan sa nato protektahan ang bakhaw kay ang ato ang mga isda nga ato ang gipangaon diha sila magpuyo. Kahinumduman, una nang nakapahigayon og training sa mga taga Mandawi kabahin sa mangrove preservation. Gipaapil niini ang mga fisherfolks ug mga kabatan-unan alang sa hustong pag-atiman sa pagatpatan. Lakip sa gitudlo kanila ang pamaagi sa baging o ang pag-andam sa mga seedlings o pag-amuman ini hangtod nga mudako og andam na nga matanom. Need ka mag-establish o makatanom o daghang bakhaw nga seedlings kay by next year we are targeting nga makatanom ta og 30,000 mangrove sa ato ang mangrove area. Dili gyud kabintahaan ang benepisyo sa mangrove area o mga pagatpatan sa usa ka coastal community. Kini ang gitinguha karon sa Mandawi City nga mas protektaan pa kini pinaagi sa ilang pag-train sa mga fisherfolks ug mga kabatan-unan sa importansya sa mga bakhaw sa atong katilingban. Kauban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.